So mga katablos, napaduli sa Bibingka City. So, ito dili sa food service sa Padre sa Nabunturan. So the best kay diri kay hindot lang ilang bingka. So mga katablos, tanaw-tanaw ta diri sa mga sa gipang display nila. Ang malipayon nga kasing-kasing, mo'y pinakamaayong tambay. Ang masulupon nga espiritu, maoy magampauga sa bukog. Walay hinungdan kung mauganan na ang imong bukog. Ang malipayon nga kasing-kasing, mo'y pinakamaayong tambal. Ang malipayon nga kasing-kasing, mo'y pinakamaayong tambal. Ang masulupon nga espiritu, maoy magampauga sa bukog. Walay hinungdan kung mauganan na ang imong bukog. Uy, nindot kayo ba oh? Sa kalihitay sa hirap, mga problema wala ka na. Isang kapsay mahitabo. So mga katablos, kung ano mga pasalubong diri lang mo sa Bingka ba? So Bingka David, so dito kayo ng Bingka City. So the best kayo. Welcome mo tanan diri. Subscribe mo daw. Para akong boss to. Oh, shout out. Bibingka City, food service, the best kayo ni. Kung yung pinaka-the best diri sa Nabunturan. So, welcome mo diri, no? Dahil sila yung mga pasalubong o dagan kayo sila diri, no? Mga pasalubong, dagan kayo diri. So, kumainit mo diri, pwede na yung mga suka diri. Yung mga suma, no? Ang masulupon nga espiritu, maoy magampauga sa bukog. Walay hinungdan kung mauganan na ang imong bukog. Bye-bye! Salamat kayo, no? Kasi pangalan ninyo? Ang malipayon Aplido? Risa Ibanez kini. Salamat kayo niya. masulupon.